Feel free. Wow, right. Wow, so nice. That's the sound I like. Hey. Welcome. As you can see, Mamino mo sa iyang instruction kay mag so just to inform you, here you have the keys, a complete one, everything that you need. The main door is this one, always for this one. The black one. Yes, yes, exactly. You have a second one with the main door, Yeah. and also, are you going to ring? Nice kaayo. Sila na lang maminaw dito no. So very nice here. 3 rooms. Look at the view. One room here with a big closet and a bathroom. Wow. Second one and third one with a second. Oh, so nice. Diri minglab, diri talab. Ano ay view? Na view. Naku jacuzzi. Ay jacuzzi. Nice kaayo. Napa isa? Pwede ko dira gapon. Yes. If you need to work, I hope you don't. Uy, ari ko magluto. The chef is sitting here. Dailinda, diri ka Dailinda. Naman. Kay Shukit. Ha? Okay. Paano yung unang kalang? Wow. Wow. Nice. Here's some storage. Yeah. And the old. So here we have the garage. The garage. I will not show you because it's just a garage. Just see the one if you're ready. Yeah. Uy, nay banan oh. Very good. Nice ani po. I wish nga kita puyot eh. Oh, dili ta mag-grill mag-barbecue. Wow. Mag-ihaw. Kunya dito kaon. Kaon dato. You know what espetadas is? No. Yeah. Potato. You know espetadas is the local dish from Madeira. It's in the barbecue. You know, some meat and you grill it. It's very good. Yes. How it works? Kaso naman na. Mara naman na This po. one. So basically, you can use this to. Nice kaayo. Nice kaayo. Pag adto na mo dito, ang swimming pool na siya. Ako na tanaw nugma kanang hayag na. Tanaw na ko. Ang ilang mo ni ilahang labhanan. Yati find. Ang shokit, nice kaayo. Nice kaayo, cute. Wow. Ilahang kaldero. Nasa mga kaldero. Ang sa manin na fruit. Minimum, maximum. Ang sa manin. Mas variedad. Frutas. What time the market is open? Ang sa manin. Frutas na siya. Talaga na ito na uma. So now you are in Santa Cruz. You have a small market during the day. I think it's until. Paano sila naghipos na. Uy, nangaon na mo sa suman? Kung saan yung makaan? Kaon ako isa. Ang sa ba nabitbit ani? Ilahan na hilahan. Ah! Ang sa ba ni? Ah, red wine. Kaon ba kaon? Ininit dire. Kapag gusto mo inyo. Love please. Pagka nakaw-inis Hindi ba ako at Nami dala suman. Oh, suman. Durot na nilang kaon. Ito na sila. Suman na mo. Si Dailinda nagbuhat og suman. Ang kaon ni. Dili mga sekunder. Ha? Mga sekunder. Nami cappuccino. Nami mani.
Na? Asa siya? Masa ba din? Dili ka sa balon? Balon? Dili. Ibalik niya kailan niya nakita. Saan tayo yun? Mani. Wala matulog ka sa pinto ato ma. Nen ha? Kaya maling kaya Kabalo kon makasang nga pensyon niya matulog sa'yo. Obat ka? Uban ko sa oras. Kailangan sa'yo. Ako maghilamos na, diretso na. Mukawak ko ha. Kamukuyog yun ko. Daro. Na maghandag sa ako sa iyo. Sabi na din pero di na ko share, pinaano na ako. Busy na sila. O, nangaon pa sila before matulog. Ready na sila. Ready to sleep na. Kung sa oras dire, alas 3. Ako may change ako ng oras. 4 sa oras. Lani. Asa na? Good na. Good na. Electrobras pa ako sa otro. Ikaw, siya so much. Good na. Di ba na siya? Di ba tulog na? Sige, manubras na ko. Matulog na mi. Good morning. Ka-jacket. Jacket Okay. Pagmurundrok na ako. Gumuron. Pagbuhan na ako na. Natuyok ko. Kasi pagmamay ko. Ano ko na ako. Itog na. Pagtunan ko mamalakaw na siya. Ito na siya. Tugnaw daw. Di mata ko kalasin ko sa brown. At tugnaw daw. Nato ko kami nila pag wala mo lang. Gagpot ko. Karating na mo. O gano'n. Tugrang ako. Kaya summer ni bakalan sa Pinas ba? Kay aircon. O di ba mailhan na lang. Nga, nakuha na kong handog. Gituyok na ako sa kong Tugnaw, maghihapon. Alam, mga unlan. Ako lang yan. Ako lang, mga unlan. Nagkasasalan sa sofa. Wala ni. Natulog siya. Wala niya gihandar ang heater. Dara oh. Sahas ka bugna mo sa iyahang kwarto. So siya katulog. Siya tulog isa ka gabi. Tingita niya dito sa uban ka. Uban ka? Wala ka tabang ang hapon. Nagkapag-winter mo si Gracia? Eh siya. Nagmurong-murong na lang yung mga buto. Ansa? Rosen ako. Ano bugnaw? Wag yun ay. Bugnaw. Oo, di mo ka dyan. Nag-jacket. Ano, luudan, no? Si Janice nagka-jacket. Winter jacket po. Kanya ako natulog. Wala nila na on. Kami ni ano. Ha? Tinadura, frozen na yun. Ha? Wala siya nagkakayap naman. Ina Gina, sa inita. Animal, sabi ko, ano ba to? Hindi pa tayo bukas. Ay, tulog. Animal, wala kami alam. Kung ano siya, dahil double na siya. Heater siya sa winter o aircon siya sa summer. Ay, ginoo ko. Tara, nagka-jacket po siya o double Gawatan siya. ko, 29. Oy, tulog. So, kuha na siya, ingat kaya na siya. Oo. Ay, ginoo ko. Asa na itong isa? May tulog. Dara. Pag ko naka-recover. Nag-morgon rock, nag-jacket, winter jacket. Si Janice katulog. Sige, matulog man ko. Pajama. Baliktad ka lang. Ikaw pagbatrap dahil Janice. Ako kayo na magbatrap. Suot na shed ka ng jacket. Alam mo, di wala naman ambak na mo. Kuko na lang niya. Tugnog ka kayo. Okay, taas pa yun siya. Hanguro yung kuhan. Sila Chris Pod. Muna ingon na it's a prank yun kaayo. Way tulog si Janice sa kanan. Sila kanan. Tingnan, dyan ko ba? Gawag siya to. Nagsalang katugnaw. Gawa. Ha? Kung ano, lagi na siya. Wow, shit.
Unya bangit-git pa unsa di oras ron? Kuan pa ba yan? No. Unsa di oras? Winter pa ba dire? Kadayo mi nakatog lagi. Pag-ini sa akin malakaw na. Nakatulog ko kuan. Halota nakatulog ko mga 3 hours. May pa dyan, may pagka ako nakatog sila. Mercado dos Labradores is Oh. the main farmers market in Madeira. Ano? Ito. Ah. Nakopi na lang. Kana lang ko. Invite siya everyday over here. Gawas o Pero sa oras Domingo. Sa daw start. Domingo, mga na, sarado. Anytime daw ikaw na sige. Sa Lisbon man po, kaya nang sarado. Mao niya amo ang mao niya amo ang view. Sharon, wow. How nice. Oh my God, nice. Alas 7:30 pa sa morning dali. 7:30 a.m. Among view. Nice siya kayo siya. Na? Dire man siya mga Wow. Mo tayo niya natay parkiring kung manatay kuan. Sakyanan diri ang parkiring namo ko nami sakyanan. Kani ingon aming padung din, di ba? Mo ni among balay. Mo ni magiritahan na balay. Tapos among pool, dara. Nakapanaya, manaog nami matumi sa merkado. Wa ma. Nasa lang music pod? basig na sa tika sa kumanaw. Nana love. Yes. Dadumi sa merkado, mamaling kimi. Kuha mi sa among taxi. Nana mo taxi. Nag-order mi og Bolt padulong sa merkado. Oh, easy ra kay mag-order po diri og Bolt. Kaon jud ka sa inyong hotel. Ay sa inyong gipuy-an nga balay. Mas. Nay dili Ay, mas. Yan. Napo ko rin. Okay. Gina, Kuan gyud siya kanang dili mi pasakyon kung walay mas. mo kami. Oh. Good morning. Good morning. Wow, so nice here. Kabuang yun na to nun. Abot kitag Madeira. Namang... Mas kailangan. Grabe ang patuyok-tuyok nga kuan diri. Dala nila. Dapat sa Lisabon, ba? Mga balay sa Oh, sa Lisabon. Kanang daga mga inipit. Kay kami gisuro ni Kim. Murag roller coaster man ni diri uy kay pasaka paubos. Oh my God.
Pandisan? Pandisan? Wala ay kape. Yeah, we want to eat. You have some breakfast? Ah. Che vengono noi no. Sì, ma questi casi. Dopo due, a delle due, noi Special fish here in Portugal. We call it para. Meron silang galing din. Presko pa ba? Ay, presko pa yan. Lapu-lapu, oh. Fish. So this is the market. Be, naaslay bayabas, be. Palit ko bayabas. May gabi. Gabi ba? So, mas dagan siya karon. Uy, dagan. Wala mas. Wala. Sarap na ng kapayo. Okay. Mura ng papaya nila, 280.
Guys, lami kayo ni butangan na o ka ng kini. Lami kayo ni kini. Ha? Tama na rin ka na nakapag-bulian. Nakapag-bulian ka na. Kampak ko na kampak. Magpo kayo ni. Nakapag-bulian na lang. Kaya natin nilin pa natin. Size ka. Oh, grato na. Okay, ang ratio di ako na. Tapos, tanga na, ikaw na nagod ka na ko, adat na taglaman. Tapos na kasi, yaman ka na, sige. Kaya na, ka na. Magprito, Talisa? Saging. Ito, ano sa dati siya? At dila ni ikaw na ato nga experience sa kuan. Experience. Experience na ko isa. Isang isa na ko. Pinaana mo si Ate Emily. The baby of chicken. Wala sila kasama. Wala. Ikaw masya. Egg. Ano mo sa Ate Chicken. The baby. Wala may internet. Magpalong-palong ako internet. Ako na pag-isaan eh. Ang buti na siguro na. Asa rice, ganito? Ito yung rice. Pinabangay na sila oh. Nakila niyo man na takapoy kay ginaro sa ani. Bit pa ko yung tuyo. Mana sa sila na po ang magluto. Kaya namalingki nami. Sila na po. Ilahan na po ng trabaho ron. Lagi-lagi na nakaimi. Excited na kaimi nga mo. Magkuha sa iyo. Pinali. Rice na po yung buto na Excited na may brunch na yun ni. Ah, rasya yun. Mag-gibol cart na karon. Uy, kay ginagbiwan daan guys. Eh, kung mga butan, ano nila oh. Ah. Butan is na ilahan sa ano luto. Yes. Da. Stop down. Come on. Uy, ikuan ko nun ni Be? Nagkakati. Bugno kayo? Ayaw pangihi. Ay! Nice kay ang view. Airport. Kuha na lang. Tuslaw na lang. Ah, nakuha na rin ka. Ah. Lab, nawala mi Lab. Tawagin si Lab. Hindi niya po dumakan. Oh. Ah, bibo kayong it. Ay, bagay ko sa photo. Tepa kay na video. Oh. Lab. Ay, kanang. We thank her for day hilatiden. Ako kang gitos no bug una. Ang imuhang unang ako ang unang ligo para imo to. Nice ka diringit, super. Mga unami. Ara mga unami. Ara. Busy kay sila, busy. Busy kay sila prepare. Wow! Manan ang pagkaon. Yeah. Parang lang na to. Parang na-ikan po.
Are you ready? O, ito kayo, wag pineapple, no? Sunod na lang ito. Oh, kalamig. Ang bilis na lang sa tabaw. Oh, very good ang mga kusinira. Hey, good job, good job. Torno. Isa pa kayo. Ay, pero magpagatas Uy, na Kao na. Di ba, kinahanglan na sa mga kaya araw mga naagatas. Uy, ay, ka-allergy. Allergy yung kayo. Happy ba? Di ba ito? Almog na to Alvis Domarfoner Orengor. Char! Koridog, igorabor yan på den framtid som du har. Char! Så nu som du helst önskar i varje steg du tar, vill du varje dag.